Hi, Abi Banwag, licensed psychologist, licensed psychometrician. Nakapangutana na ba ka sa imong kaugalingon kung para asa na ang imong mga ginabuhat karon? Kung usa ka estudyante, para asa man na ang imong pagskwela? Kung usa pud ka katrabahante, para asa man na ang imong pagmataog sayo aron mo trabaho? Kung naapod ka sa bokasyon, para asa pud na ang imong mga sakripisyo? Kabalo ba ka ang personal nga pagdiskubre sa tubag sa mga pangutana nga sama niini, dako na kay na siyang ikatampo sa pagprotekta sa imong mental health. Kay matud pa ni Friedrich Nietzsche, he who was a why to live can bear almost anyhow. Sa ato pa, kung kinsa kadtong mga tao nga nasayon sa ilang purpose, sa ilang meaning, sa ilang drive sa kinabuhi, makalahutay ra sila sa bisag unsa nga problema nga ilang matubang. Ikaw, nasayod ba ka sa imong why sa kinabuhi? Try to reflect, discover it, kay lagi, importante ang imong mental health. Bye!